Sa pinakalisod nga mga higayon sa kinabuhi, gipahinumdoman kita ni Jesus. Wala ka gayud kalimti. Sa Mateo 10, gisultihan ni Jesus ang yang mga higala nga dili mahadlok. Nagsaad siya, giatiman sa Dios ang matag goryon, ug labaw pa siyang nag-atiman kanimo. Kung gibati nimo nga gamay ka o nabalaka, hinumdumi bililhon ka sa Dios. Nahibalan niya ang matag detalye bahin kanimo, bisan ang gidaganon sa buhok sa imong ulo. Mingon si Jesus, ayaw kahadlok. Salig nga ang Dios duol, nagbantay kanimo, ug naghigugma kanimo kanunay. Busa karon, paginhawa og lawom. Ipakawala ang imong mga kabalaka. Lakaw diha sa pagtuo, nahibalan nga luwas ka sa mga kamot sa Dios. Bisan unsa pa ang mahitabo iya kanya. Ug sa iyang gugma, dili ka gayud mag-inusara.